Gawas sa 16 anyos, may duha pa ka taga-barangay Pasak sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga napaanak gyapon sa susamang midwife diin ang inahan nga gipaanak namatay samtang laing kaso masuso nga gianak namatay usab. Apan ang duha parehong dili interesadong musangat og reklamo batok sa midwife. Subay niini gipasabot sa taga-Sudtungan Health Center nga wa sila magkuwang sa pagpahinumdom sa mga inahan nga manganak gayod sa mga ospital ug di ipaagi sa mga home deliveries. Aniya ang report. Mag-usa ka tuig na unta karong Oktubre 14 ang ikatulong anak ni Jaira, 33 anyos, di tinuod nga pangan. Mihangyo siyang taguon ang iyang pangan kay di na niya buot nga masayran pa sa publiko ang sakit nga kasinatian. Matod ni Jaira, duha ka higayon siyang napaanak sa midwife nga si Elisa Vergara. Malampuson siyang napaanak ni Elisa sa birthing center sa ikaduha niyang anak. Apan nakabsan sa kinabuhi ang ikatulo niyang anak, pipila ka minuto diin gipaanak siya ni Elisa sa ilang balay. Anak si Ma'am Lisa nga, day kang dili nimo madada, ospital na lang ka. Ko ayaw na lang ti, diri na lang ko. Moto ako gito gipagawas niya. Lubot man day naguna. Nya samot na anas Ma'am Lisa day, ospital na lang day kay lubot pa ya nagunay ko. Dili na mo ko kalakaw, so ako na lang gipagawas si ana si Ma'am Lisa sa heartbeat napa si heartbeat moto gi ni dagan dito pila ka oras kay dili naman ko muutong kay magnaluya bitaw ko na ingon din Ma'am Lisa ospital na lang gid ka day ni ako may mismo ingko nga di na lang ospital ako na lang gipaanak mo to ako kikipagawas pero napa siya heartbeat gamay na anas Ma'am Lisa dali sa doktor sa Mactandok gidana mo na ana man nga ana man akong maguwa nga patay na daw siya. Apan bisan pa man sa hitabo, wala niya basula ang midwife nga si Elisa. Dili lang ko mulikramo ma'am kay kung ano nang saan sa tunako ugod kay kung hospital pa lang gid ko masesaryan ko ato. May mga staff na sa Lapu-Lapu City Health Office ang nakighinabi kang Jaira. Sa phone interview, nasayra ni Ingrid Rojas, nurse sa Sudtungan Health Center, nga gawas kang Jaira na hinabi na usab nila ang pamilya sa laing inahan nga napaanak usab ni Elisa, pipila ka tuig na ang milabay. Nya kanang moto niya dili lagi ang kuan, dili ang mga tagtungod mo participate. Dili sila mo kan ipalipat lang sila pa kay sa ila pa nagustuhan daw nila nga tawagon si Ma'am Lisa. So mo nang di sa jud puta kapugos nila kung dili pud sila. Gipasabot ni Rojas nga wala man magkuwang ang mga staff sa health center sa pagpahinumdom sa mga inahan nga magpa-prenatal hamtong man o minor de edad nga mas maayong sa hospital gayud mga anak. Matod sa City Health Officer Dr. Agnes Cecil Realiza, nasayod man si Elisa kabahin sa ordinansa sa Dakbayan nga nagdili na sa mga home deliveries kung ang pagpaanak sa balay, ilabi na kung naglambigit kini sa mga high-risk pregnancies. Amo siyang gisultian nga na siya violation. Nakikistorya po si Dr. Galarosa niya, no, gisultian siya unsay mga kanang mga may tabo, no, basta sa kato investigation, probably there could be administrative nga mga naging violation. Ang midwife sa naunang interview sa RTV Balitang Bisdak, una nang mitataw nga makadagang higayon niyang gibalibaran ang banayng kabreros ug miinsister nga dadun sa hospital ang 16 anyos nga si Mary Grace. Aron didto manganak, apan mihangyo kini kaniya kay way igong salapi nga ikabayad sa hospital. Si Mary Grace mo'y labing awahing namatay, pipila ka minutos, human gipaanak ni Elisa. Ni anak ko nga, day, adto na lang ni sa ospital, ni anak pang ang inanay. Utong dira day, kawak kita'y kwarta. Basta ang mga, sa side, sa lalaki, maingon, utong diha, utong asang apuhan. Uban ni Warlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.